What's up mga beautiful persons? Welcome to my vlog and for today's video no kay mag-makeup tutorial ta daylight makeup lang. Ano lang? Kinsa na? Ay ni dadyo ni. Siyod. Nag-vlog to ko. Ni, Ano siya man? magpapasa ta na kung share sa imong ni. Ano di kay cellphone? Diyan na ni. Oy! Gana og cellphone! Ala- Ako pasab. Ay, karbo. Gana like og cellphone. Gwapa pong karon ni. Nag-make up ko ni, pinag-selfie ko ni. Asan ni mo nagikan ng cellphone? Asan mo napalit day? Awa man nila siya gipalit. Nadagan nila sa lumba dagan. Uy, tsadag doon. Lumba dagan kay cellphone ang premium. Oo ni, tulurab ni ka contestant ni. Tulo naman. Ikaw rin nakakuha sa finals? Oo, ako rin naka daog ani. Anong tulura si Ing? Anong tulura man nag-contest padagan sa day ng event? Kuan. Lumba lagi dagan. Event, lumba dagan. Niya, Akong kalaban, ang Mm. tag-iya ug ang pulis. kinawat day na ni nana po day. Yung karos ka magbago. Uy, Di man yung kinawat di sa lumba dagan ganit ni. maayo. Uy, niya. Kung nanay charger. Kasi nailad, bulok ra ba ka mo palit og cellphone? Aw. Di ka man problema sa charger ni. Kay solar man siya. Ay! Siya. Lahi ra. Uy, Oo ni. mao. Unya og malubat. Malubat. Kuha na naman sa kuan ni sa adlaw ni. Nay, to all beautiful person no, na nagiday cellphone nga mukuan sa solar. Unya og way adlaw ana. Aw, kung ay adlaw ani mga magkilom-kilom ang kalibutan. Standby sa ni siya isa ka 16. Sa isang tawa? Ano sa isang tawa? pa yung 16 counts. Na, Oo ni kay lisod pod. Kung kilom-kilom standby isa ka 16 pag mo hawa na pod sila charge diretso ana laong. nauuwan gyud. Malay kayo magbilang tag 32 counts. Unsay 32 counts? Nagbagyo naman tahay. Malay kayo mag-add na pod tag another kuan 32 counts. Day mo mo nagsasayaw day. Imurg sa kong gigara-garaan. Lagi ni. Bitaw asa na Solar solar. ni. Oo. Palit ko. Asa mo rin gipalit? Somewhere diha sa kuan. Sa Sa may agusan part may agusan. Oo, terminal. Naay mo kuan sa imo dira. sa butuan nga terminal. Oo. Na day dia baligyan ng cellphone murag ang naibawan kay dito naman sa mga kay Sano. Naalagi ni. Sila pa'y magtawag sa imo 500. Kinawat yun na. Dili ni uy buang. Dili ni siya kinawat uy. Nga, tinaw tayo na nag-camera. Ay, tinaupas imong relasyon. Mo na dihay. Mo kanina nag-selfie ko gikan. Nga, sis, basig ilad-ilad ra o gabi, tinaw po tayo na. Ay, mamaklad ni. Mamaklad ni. Di ba? Naa sa kamera kay kuan night mood na Oo. yun. Nay, pakapin diri. Matod pa sa tag-ida ani. Ay, tag-ida sa nagbaligya ani. May pasobra dahil special ka. Dili na ito special ka, ito ingon. Insulto ko gamay. Kanyala siya nga, PWD may pasobra dahil special child ka. Oo na, day. Tanawa. Oo. Nga, sa Ang kumilay. Diyan kuan diri an ay nakabutang ni nga backlad mood. Na, kung magpapangpuan ka. Ni sa picturean ka na. Ay, ang klaro ani. Klaro ang dukot. May tsada nga cellphone. So, pildi day yung iPhone, ana. Wa ra iPhone ani. Sana ko kayo. Hmm. Kasi may ang makeup niyo mo day. Yung sobraan ra ka day. Mura ko bikuan. Hindi magwapa, makama mo ni trend Mura ko girl. gisumbag ni Pads Lolo. Hindi, trend na, oh, tanawa. Pouty lips, oh. Uy, kuhan po kuhan ang cellphone. Sige ra ni kay kumadto ko dito, kuan na kanaho, tawagan na kanaho. Nga sa mga po yung mga apps, anak nga pwede ra ipasa. Kuan. Na ang nakakuan na ani, available na ani nga ma-download ani. Kuan na Pornhub app. Sa Pornhub app, puro ra na diya mga kuhan. Ug kanang UGC app. Ay UGC. Nawala yung Facebook, anak. Wala. Ano ni Twitter,
ana YouTube, mora. Ba? Mo gani Bala magpa-share ang ko nimo. cellphone. Magpa-share ko nimo. Nga di ba mo share tong cellphone ug mga kinawat ra? Di man kinawat. Brand new kan. Brand new dinagaan man din. Di na kanina sa dagan. Sige kay magpasa sa ta. Nag-vlog mo gigamit akong cellphone sige. Ah, sige.